ang amahan, ano sa makahimong makakita ang usa ka amahan kung siya adunay na-diskubrihan, nagdadawat gikan sa atong amahan nga naa sa langit, nga musulti ka nato, nga mo-instruct nato, no? Mo-instruct nato matud pa sa gitawag sa Psalms 32 verse 8. Di man ha, ang Ginoo nag-ingon, tudluan o tultulan ko ikaw sa dalan. No? Take note, tindot kayo, no? Kanang gisubay nimo karon, wala ka nagsubay sa kalibutan. Kung kanunay kang naminaw sa pulong sa Ginoo, atong gisubay ang dalan paingon sa Dios. Although ang dalan sikpit nga dalan nga gipausoy sa Ginoo kanato, pero sa unahan kaluwasan dili kalaglagan. No? Dunay uban masakit sa pulong sa Ginoo. Kay restricto ra kay kan pulong sa Dios. No. Ang pulong sa Dios mga igsoon is more than it is not kuanda. Ang more than na siya ka-strict. No? More than ka-strict sa mga taong gusto mo sunod sa Dios. Kaya remember nga sa katapusan mga igsoon, human sa product, sa produkto sa pag-instruct sa Dios, produkto sa pagtudlo sa Dios, concern ang Dios ato ang kaugmaon. Munang ano sa mo function ang gitawag sa Dios sa Jeremiah 29:11. Nga ang plano sa Dios kanato, plano nga kinabuhi nga madagayaon. Ano sa mo na siya mo take effect kanang planong madagayaon? Kung nituo ta, ni-obey ta sa pagpanton sa Dios, sa pag-instruct sa Dios, sa pagtudlo sa Dios. Kung naa kanunay mga igsoon ang pulong sa Ginoo nga kung sa Ilonggo pa na siya naglaygay nato. Ha? Nagtambag nato. Munang ang pulong sa Ginoo dili sakit, malipayon ta sa mga taong naluwas, kay mas malipayon ta kung dunay nagtudlo kanato. That means gitudloan ka, he or she is concerned with you. No? Muna ang Dios mga igsoon, nakabalo gud siya, na siya for knowledge. Kabalo siyang sa ulahing mga adlaw pwede kang mapukan. Sa ulahing mga adlaw. That's why si Noe gi-instructionan sa Dios nga pagbuhat og arka kay nakita sa Ginoo nga nilaganap na ang kadautan sa mga tawo. No? Kung nakita niya mga igsoon mo nang iyang puuhon ang mga tao, ang mga pagkadautan sa mga tao. Para nga maluwas ang tao, human siya mo hinulsol sa iyahang kalapasan, mudangop siya sa Dios, gihimong instrumento mga igsoon si Noe aron nga mag-build up siya ark, aron tukuron pag-usab ang bag-ong pamilya nga sikin sa katong moduol sa Ginoo maluwas. Di ba? Atong awit ganiha? Kung sa ito yung giawit na ito ganiha? Kung sa ikingon dito? Tuuhi ang Dios ug maluwas ka. Maluwas ka, lakip ang imong pamilya. Pero historically mga igsoon, naluwas ang pamilya atong jailer tungod kay gitug-anan sa jailer mismo. Gitug-anan. Wala ra naingon dito nga nituo siya, maluwas pud imong pamilya. No, di na maluwas imong pamilya kung di nimo tug-anan. Amen. Wala na yo instruction and teaching. Kana magtudlo ta, that means nga gitudloan nato. Nga, pananitan gitudloan ta diri nga tama na po ta dinhi gihapon, wala nato gi-share ang atong nakatunan. So ang atong pag-share, that is part of learning, tungod kay part na unsa kalami ang imuhang nakatunan. Para sa namingon nga, the apple is delicious and sweet. Ang mansanas, delicious. Usa nga delicious? Lami o tamis. Paano nimo na siya ma-confirm nga tamis og lami ang apple kung wala nimo siya pakana sa imong gikaon. Di ba? So ihatag, share. I-share. So mao po ni mga igsoon nga para nga ikaw ug ako magmalampuson og aduna tay Dios nun og malipayon nga pamilya, i-share. Kay instructionan man ta unang instructionan sa Dios. Amen. So mao ni mga igsoon ang buluhaton sa usa ka amahan bilang haligi sa tahanan, bilang haligi sa pamilya. Tudluan nato ang atong mga anak. Teach them, instruct, teach in the way they should go.
mulakaw sila. No? Sa matag karon unya mulakaw nga dunay kahadlok sa Ginoo, balon kanunay ang pulong sa Dios. Mao ni ang prinsipyo in the way, in the Bible's way. No? Mao na nga dayon pagyud, I will counsel you. Grabe diri ang only Psalms 32 verse 8. Tambagan ta sa Dios. Dayon nindot kayo mga igsoon sa Ginoo, ang mga mata sa Dios anaa kanimo. Natanawa kanunay naglantaw ang Dios nimo. Ngano man mag-instruct di ay ang Ginoo, wala day sa maglantaw nimo. Oh, buhatan ni. Wala day ang Dios. Di ba pag buhatan ni sis, buhatan ni Brad. So, that means nga iyang mga mata naag yun. Mo po ni mga igsoon. Kay kitang mga amahan, reflection ta sa imahe sa amahan nga tuwa sa langit. Mao na nga gusto niya nga para nga walay broken family. Kung naalang yun unta ang Kristo sa atong pamilya, walay broken family. Ano sa mahimong broken ang family? Wala may instruction. Kung walay instruction, walay pagtudlo. Kung walay pagtudlo, walay pagtambag. Na remember ang atong amahan nga naa sa langit, He is the best counselor. Muna kung naatay pulong sa Ginoo mga igsoon, we have naatay maalam or bantugan nga magtatambag. Bantugan nga magtatambag. Ningon pa gyud sa mga igsoon sa sunod nga bersikulo. Isaiah chapter 30 verse 21. And your ears shall hear a word. Ang imong mga dalunggan makadungog og mga pulong. Nakadungog pos pulong sa Dios ron? Amen. Hallelujah. Behind you. So sa ato pa, naglakaw ka, puno ka sa instruction, tuwa dito ang pulong. Nasa imong luyo. Kung naitigre, nga muamong-among nimo, patay siya dayon. Munang dili ka maantimano, dili ka ma 100% matakbuyan, di ka ma 100% binuangan. It is because you are shielded. You are shielded by the words of God. Dili mo pa siya saying, this is the way. Sa ato pa, pag isap sa Ginoo, mori dalan subaya. So, subay po ka. Apan tungod kay nakadungog kag laing tingog, unya kay mas bugat man hindi dapit ang tingog, naminaw po ka. So, wala na take effect ang tingog sa Dios nga naa sa imong luyo nga imong nadunggan. You should imagine, you should remember nga sa atong paglakaw, naay daghang kay klaseng mga tingog atong madunggan. Ang tingog sa Dios mga igsoon, naggiya nato, nag-instruct nato, nagtudlo nato sa dalan nga pinakamaayo. Apan usahay, dunay mga tingog natong madunggan nga magpaka-Dios pod. Unya kung kulang tag ampo, kulang ta og taming, kulang ta og hinagiban mga igsoon, then manimati ta. Motor ta, unya doon na po ilain natong madunggan. Usahay maglibog ta kung unsay tinuod nga nadunggan nato. Pero walay lain tinuod mga igsoon. Gawas sa tingog sa Dios. Mao ra ginay maayo. That's why we need to walk in it. Maglakaw ta kauban ang Dios. Maglakaw ta uban ang panalangin sa Ginoo. Di kay maglakaw tang muratag hubog. Dili. Kinanglan realistic ta, kinanglan firm ta, kinanglan lig-on ta nga sa make sure nga sa atong paglakaw kauban nato ang Dios. Kay dili gyud ang mga igsoon mantimano ni ana. Remember, muwalk ta diha sa Ginoo, then when you turn to the right, still makita madungog nimo ang tingog sa Dios. When you turn to the left, still madungog makita nimo madungog nimo ang tingog sa Dios. Muna gisulti sa Isaiah 30 verse 21. Bilang amahan, ingon unta ni ini nga kanunay ta mga igsoon nagsalig, di ba? Ikaw na kita sa una before ta nahimong amahan, usa unta ka anak. Og ang atong pagkaanak dependent kay ta sa atong amahan, right? Nga bisan ganahan kita nga pirmi na to makita ang atong amahan. Nga ganahan kita sa gamay panahon pa akong taglamigas mo sampit ta pa. Sakit kaayo. No, sakit kayo kanuta pa to niya ang imong amahan, kanuton po na sa imong amahan mga igsoon. Ingon ana unta, that's why we need to walk with it. No, dili ta mo deviate,
That's why nga dili pwedeng mo contradict ang buhat sa Dios diri sa atong mga buhat. Kinanglan gyud dunay connection. Na? Connected ta kanunay sa atong amahan nga naa sa langit. Amen. Kaya ang atong amahan nga naa sa langit kanunay naghuna-huna og mga pinakamangayong butang para sa atong kaugmaon. Mo na whether we like it or not, whether nangandoy ka o wala, someday or somehow, one of this day, one of this month, one of this year, you will become a father of your son and daughter. Pero mas maayo mga igsoon, you are trained, gitudluan ka sa pulong sa Dios, instructionan ka sa pulong sa Ginoo, aron nga sa imong paglingi sa wala og sa tuo, still the same voice nga imuhang madunggan. Walay laing tingog. Kung sa giingon sa pulong sa Ginoo sa John, ang tinuod na karnero makadungog sa tingog sa magbalantay. So kung ikaw ug ako nakadungog sa tingog sa magbalantay, dili ka mamina og laing tingog. Kay magsilos ang tinuod nga tingog, ang tagiya sa tinuod nga tingog. Magsilos na siya. Right? So, mao na mga igsoon. That is the first thing. Kung sa tuy una mga igsoon para nga makabatuntag usa ka madiusnon o kanang malipayon nga pamilya. Give direction. Ha? Give direction or instruction to your sons and daughters. Right? Spiritually or biologically. Muna ang ato ang responsibilidad bilang mga alagad sa Dios. Alright, ikaduha. Ikaduha, dali na kayo ni. Be a good example or be like Christ. Na? Maayong ehemplo, na? Siya gyud mag-una-una labi na panahon sa pagsimba kung born again na ka, na? Ang amahan gyud nang mag-una-una og bangon sa buntag, mag-ampo, pasalamat sa Ginoo. Kung ang mga anak sige pa na dira og katulog panghiwid, bali na pag katulog, birahon na niya. Tanawa na ko na sa illustration. Birahan na yun Ha? Nya panalitan karon kung wala kay amahan, wala kay bana, ikaw mahimong amahan sa imong mga anak. Amen? Right? Birahan na man Kaya unsa man nato nga naman po yung mga instances nga di po malimati bisag sugin na. Di ba? Pero kinahanglan po ka magpakamahan. Mo na mga igsoon nga sa kalibutan karon puno sa Ginoo lagi atong kapitan. Right? So amahan, ha? Ikapilat na nagisultis pulong sa Ginoo. Ako po ni siya nadunggan and it is very effective. Pag atin ako kasal, ningon ito nga, kinahanglan ikaw amahan naman jud ka. Na? Mga anak kag pila ka dosina bisag unsa mga pila ka tulinada nimong anak. Dili ang imong pagkaamahan oras gihapon. Kinahanglan kabalo kang mo manage. O ang amahan kinahanglan nga siya may spiritual father. Lain pag dili siya nga term sa dictionary, ang amahan bilang usa ka maayong pari sa iyang pamilya. Na, ug unsa may role sa pari? Tig deliver sa word. Tig unsa man? Tig worship sa Ginoo. Mo nay unang mo worship sa Dios. Susunod sa Born to Praise TV channel. Mo nay role sa amahan nga kung usa ka dosina imong anak, magsunod na sila magtalay imong birahon. Birahon na nimo. Ingon ang pulong sa Ginoo sa Isaiah, left and right.